journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Armory sa 4th ID sa Cagayan de Oro City. May busikad, tulo ka sibilyan sa Maran. BSP, gibakwi ang pahayag. 1,000 peso polymer banknote nga napilo, pwede nang dawaton. Sa detalye sa ato mga balita, nakurat na lang ang mga residente dool sa Camp Evangelista sa Cagayan de Oro City kagabi. Dihang nakadungog sila og kusog nga buto-buto. Ilang nasayran nga nasunog day ang punduhanan sa mga armas ug bala. Sa kampo, hinungdan nga mibusikad ang mga bala uban pang mga eksplosibo. Ani ang report? May resulta sa pagbusikad, human masunog ang ammunition complex sa 10th Forward Service Support Unit, Army Support Command, sulod sa Camp Edelberto Evangelista sa Barangay Patag, Cagayan de Oro City, kaganihang kaadlawon. Gideklara sa Bureau of Fire Protection nga fire out alas 3 kaganihang kaadlawon. Sa pahayag sa Armed Forces of the Philippines, walay personahe nga napagan. Apan adunay tulo ka mga sibilyan ang samaran, human sila maigo sa nanglupad nga mga shrapnel o gidala sa Camp Evangelista Station Hospital. Sa karon, luwas na ang ilang kahimtang. Wala pong military personnel na tayong casualty. 3 civilians po ang na-injured sa nangyaring fire incident kagabi. Ang mga nahibilin nga mga armas ug bala anaa na sa covered court sa gymnasium sa kampo sa Barangay Patag. Gated kasi at saka well fenced kasi ang ating ammunition complex. So ibig sabihin yung ammunition complex composed of several buildings na nakadag-in. Alam niyo po kung ito yan, yung nakadag-in po yung natin, yung paglagay ng ammunitions natin. So half dug in yung building. So ilan ang damage sa mga ammunition na pumutok? Hindi pa po natin masasabi kung ilan po. Moabot sa 150 rounds sa 155mm howitzer ug uban pang mga gamit panggubat ang nangasunog. Human nakadawat og negatibong reaksyon gikan sa mga tao ang pagpagawas og bag-ong 1,000 peso polymer banknote ang Bangko Sentral ng Pilipinas nga kinahanglan nga handle with care ang paghupot sa bag-ong kwarta nga kinahanglan nga dili mapilo. Gibakwi na kini karon sa BSP. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Daghan ang nakurat ug wala makauyon sa gihimong anunsyo sa Bangko Sentral ng Pilipinas kon BSP sa insaktong pagtipig ug pag-amping sa bagong 1,000 peso bill nga kwarta. Kay matud sa BSP nga ang polymer banknote ug ang papel nga gigamit sa paghimo niini sensitibo. Mao na nga ginabawal gyud nga mapilo, bawal sulatan, bawal gupiton, istipol, higtan ug lastiko, ginadili sab ang pagsunog niini o duol sa kalayo o init nga palibot, bawal sab kining plansyahon o ipalayo sa mga toxic chemicals sama sa muriatic acid ug bleach aron dili madaot mausab ang color sa bagong kwarta. 20,000 pesos ang penalty o galing makalapas sa kamanduan sa BSP ang usa ka individual. Dunay natalang insidente nga wala gidawat sa pipila ka mga dagong establishmento ang bagong kwarta tungod lang na pilo kini nga wala mauyunan sa mga tawo. Sagad sa reaksyon ug komento sa mga Dabawenyo, may pagwala ilisi ang daan nga 1,000 peso bill. Diri ra sa bursa, diri sa gamayng bag. Nya, moray among kanang kuanon. Magkanang kuan may ganang 1,000 pa ka. Igura piloon nya tapos sulod sa bag, di ba diri sa bursa. Mora dyan perimente kay dali ra ko. Kung ako dili lang jud ko na dili na lang tanan nila ipagawas kung dili na lang na ipagamit. Mura man gud dili gud na ipagamit gud. Kung ipagamit man lang nga ni nakadiyot ra man pud kayo kay di man pwede. Pareho nang nami sa palengke. Mabasa man jud na nya. Makasuhan pa mi, mapriso pa mi, makabayad pa mi. Napaka-practical ho yun, sir. Dahil lahat ng tao, lalo mga lalaki, mga nakawalit po eh.
okay man yun. No? Ibig sabihin pala, yung pera, gagawa ng wallet malaki para hindi matupi yung pera. Paano yung mga tao bundok, walang mga pera yun, walang mga wallet malaki? Saan lagay yung pera nila? So ganun, hindi ako boto noon. Very impractical. Kung dili uyon sila Hatiko ug Hermosilla sa gianunsyo sa BSP, sukwahi kini sa komento sa Davaoenyong si Zian Araneta. Sanglit alang kaniya, bililhon gyud ang kwarta ug angayang ampingan. Ug nahimo na niyang batasan nga mahapnig ug maplastar kini sulod sa iyang bag. Sa ako ang wallet, sa ako ang bag, sa ako ang business bag ra na ako ginabutang. Then lang kay panagsaraman kay ko nagabutang gud sa bangko. Wala na ako siya ginapilo kay wala gid kay ko nagapilo og kwarta labi na pag 1,000. So I see to it talaga na kanang dapat dili siya wala siya ipilo. Kung implement man na nila, siguro tanaw nato siguro ang brighter side pud no sa mga ordinary nga tao, ordinary mga netizen. Siguro murag disadvantage na sa ilaha pod labi na sa mga tao nga ang wallet medyo gagmay, so kailangan gyud siya mapilo. Then sa palengke, sa bangkerohan, need gyud siya magkapilo-pilo jud. Then siguro kung ma-implement man na siya nga balaod, siguro mas maging discipline pod siguro ang tao pag ma-implement na siya nga balaod. Siyempre, it's all about discipline namang pod yun. Kahinumduman nga sa milabayng bulan, nagpagawas ang BSP og bag-ong 1,000 peso polymer banknote bisan pa og experimental pa lang kini. Ning baguhay lang, gihatagag katinawan sa BSP ug gibakwi nga dili angay balibaran isip bayad sa mga gipangpalit nga mga produkto sa mga retailers ug bangko bisan pa man nga napilo ang polymer banknote nga ilang gipagawas. Kini human makadawat ang BSP og mga negatibong komento sa mga netizens online. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Human sa upat ka dekadang pagpaabot madayon na gyud ang Samal Davao Connector Bridge Project ug matuman na ang usa sa mga priority projects ni kanhi President Rodrigo Duterte dinhi mismo sa iyang nataran sa Davao Region. Kaganiha, malipayong gianunsyo ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib nga nakigistorya na kaniya ang taga Department of Public Works and Highways kung DPWH kabahin sa proyekto. Ani ang report. Madayon na kini ang malipayong gianunsyo ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib kanako kaganihang buntag. Gisaysay sa gobernador nga ang 23.9 billion nga Davao Samal Connector anaanay pondo ug opisyal na kining gibuksan didto sa kauluhan na tumilabayng semana. Tungod kay ang proyekto gipangunahan sa Department of Public Works and Highways o sa Chinese contractor nga mao'y nakadaog sa kontrata. Daghang higayon man na oktaba ang proyekto apan naglaom ang gobernador nga karong panahon na matuman na kini. Ang groundbreaking sa atong connector bridge from Davao City to Island Garden City of Samal naka-schedule na ni karon nga month of July. So hopefully kung aduna may mahitabo pang extension sa groundbreaking adto na ni sa month sa August or September siguro pinakadugay na ni. So ang importante lang ani nga karon na-announce na gyud nga officially ang connector bridge from Davao City to Island Garden City of Samal in Davao del Norte aduna budget o makaasa na ang katawan nga madayon na gid kini mao project. Ang Davao Samal Connector usa ka modernong tulay nga dunay gitason nga 3.98 kilometers ug manukad gikan sa tunga-tunga sa R. Castillo Street ug daang Maharlika Junction sa Dakbayan sa Davao hangtod didto sa Samal Circumferential Road nga nahimutang sa Barangay Limaw, Island Garden City of Samal. Ang proyekto mutabok gikan sa Pakiputan Strait nga dunay gilapdon nga 24 meters ug dunay vertical clearance nga 47 meters nga suportahan sa duha ka pylons nga dunay gitason nga 73 meters. Kagahapon, gibisita na sa team sa contractor ang Samal ug kuyog ni Island Garden City of Samal Mayor Alda Biduy ilang gibisita ang mga lugar kung diin mutugdon ang proyekto. Kini project gikan pa sa ato ang gipaningkamutan sa atong mahal nga presidente Rodrigo Roa Duterte. So ato ni pasalamatan kay before siya nag-step down sa ato isip atong presidente iyahag yung gihatagan og
pamaagi nga ma-implement yun kining maong tulay. So isip Governor sa Davao del Norte, in behalf sa katawan sa Davao del Norte, dako kay kong pasalamat sa atong mahal na Presidente Rodrigo Roa Duterte, o dako po nga akong pasalamat karon kay midaog man ang atong pinalanggang mayor sa Davao City, mao man ang atong nahimong Vice President nato karon, o kabalo ko nga anaapod ang iyang kasing-kasing para ning maong project nga matinuod o madayon nga mahimo gikan sa nga connector bridge from Davao City to Island Garden City of Samal sa probinsya sa Davao del Norte. Nang hinaot ang katawan sa Samal ug ang mga bisita sa Samal Island, nga unta mahuman ang proyekto sa gilatid nga tuig. Aron dili na sila maglisod sa pagsulod ug paggawa sa Island Garden City of Samal. Edith Kaduaya, News 10 Philippines. Stay safe! Human nag-viral sa social media ang gipanglabay nga mga kamatis nga nangalata na naghimo na ang Department of Agriculture ug Lakang aron matabangan ang mga gagmayng mag-uuma og kamatis sa Cagayan de Oro City. Ani ang report. Human gilabay ni Lord Ginayon ang 56 ka kahon nga kamatis nga wala mahalin, gitabangan na karon sa Department of Agriculture ang mga gagmayng mag-uuma sa kamatis dinhi sa Rion 10. Si Ginayon nga mag-uuma og kamatis ikan sa lungsod sa Lantapan, Bukidnon, nakadesisyon nga ilabay na lang ang iyang kamatis kay nangalata na kini og wala mahalin kay daghan na kayo og supply sa merkado ug barato kaayo ang presyo. Kay nag-viral ang hulagway, giadtuan dayon sa Department of Agriculture si Ginayon aron sayron ang tinuod nga panghitabo. Gisaysay ni DA Regional Director Carlene Culiado sa Newsline nga dunay kasabutan ng iyang opisina ug ang mga nanglabay og lata nga kamatis nga mag-uuma dito sa Bukidnon. Pinuntahan siya ng DA dito sa region kasama yung mga officers ng Lantapan Vegetable Farmers, and tinanong anong nangyari, no? So yun yung niya na override yung kamatis niya. Kaya inuwi na lang niya. But yung mga harvestable na kamatis, they have agreed with the cooperative na bili ng co-op. Sumala ni Culiado, ang iyang ahensya muhatag lang og ayuda sa mga organisadong mag-uuma sama sa kooperatiba. Sa kaso ni Ginayon, ug uban pang individual, kinahanglan nga magpamiyembro sila sa kooperatiba. Gisaysay ni Culiado nga daghan kaayo ang supply sa kamatis sa nasud tungod kay daghan ang namasin nga dako ang gikinahanglan sa merkado. Dahil mahal ang last year, no, mga 1.8 yata ang doon, ang kamatis at that time. So kaya yung speculation nila na same season this year, may demand ng kamatis. That's why marami ang actually risk yan or nag-gamble, no, to plant tomatoes. Kahit na perishable siya, but yun nga ang iniisip nila na in case kailangan ng supply, meron silang mabenta. Magpamiyembro unta sa Lantapan Vegetable Farmers Multipurpose Cooperative si Ginayon ug uban pa niining kauban nga mag-uuma. Sa 56 ka kahon nga kamatis, mukita na unta si Ginayon og 16,800 pesos kay ang palit sa kamatis tag 300 pesos kada kahon. Apan tungod kay daghan ang supply, nangalata na lang ang kamatis ni Ginayon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Mga residente sa Baganga Davao Oriental gibansay sa Coast Guard sa pagluwas ug kinabuhi. O supply sa karning baboy ug manok sa Bangkerohan Public Market nagpabiling bastante. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness
Located at Door 3, Molavi Building in Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Gitudluan sa Philippine Coast Guard ang mga residente sa lungsod sa Baganga, Davao Oriental pinagi sa napulo kaadlaw nga training sa Basic Life Support and Water Safety, Rescue and Survival Techniques and Lifeguarding Skills. 90 ka mga residente ang gipailawom sa training nga gilangkuban sa mga mananagat, boat operator and crew, beach resort staff sa tinguha nga makakaton sa pagluwas ug kinabuhi panahon sa emergency. Giila ni DOT-11 Director Tanya Rabatan ang kaimportante sa training hilabi na sa tourism industry sa Baganga nga gilaumang mudagsang ang mga turista. Nagpasalamat usab ang DOT sa Coast Guard nga nagtudlo sa mga residente nga nakahatag og oportunidad sa pagpahigayon og training. Misaka ang presyo sa ubang palaliton sa Bangkeruhan Public Market sa Davao City sama na lang sa asukal og ubang utanon. Apan ang karning baboy ug manok nagpabilin sa normal ang presyo ug bastante sab ang supply niini. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagpabiling bastante ang supply sa karning baboy ug manok dinhi sa Bangkeruhan Public Market, Davao City. Sumala sa mga negosyante, menos ang mga namalit. Muna-muna ang ilang pagpaningkamot nga ma-dispose sa ilang mga suki ug ubang customer ang ilang mga inangkat nga mga paninda aron dili lugi sa kumprada. Sama na lang dinhi sa meat section sa Bangkeruhan. Matod ni Grace, ana sa siyam ka mga baboy kada adlaw ang ilang maihaw. Dili magkaparehas ang panahon sa negosyo. Usahay hinay ug duna sa mga adlaw nga medyo kusog ang palit sa ilang mga karning baboy. Nagpabilin sa kapin 300 pesos ang presyo matag kilo sa karning baboy. Ang supply sa among karne karon sir sa among baboy is okay man. Di man pud siya nihit, tama lang. So ang among presyo sa among karne ug among palit, dili pud kayo siya ingon nga di po ka mo ingon nga palit pud siya kay naman po'y adlaw nga hinay. So kaning presyo sa among perna, kasim perna 310. So unay mo hangyo 300. Among belly 350. Kani amo ag manggod sir, suki-suki na manggod ni para na nami Koreana tag 100 kilos every day. Sama sa karning baboy, bastante sab ang supply sa karning manok dinhi sa Bangkeruhan. Sumala sa negosyanteng si Juliet Marabilia, tungod sa kadaghag supply sa mga karning manok, miubos sab ang presyo sa matag kilo niini. Napulo ka mga bag sa karning manok ang iyang mabaligya kada adlaw dinhi sa iyang pwesto. Nandang daghan supply ang manok karon. Ang problema lang, ang customer hinay nagpalit. Sungod sa kadaghan niya, nagbaba na po sila. Sa una, ang baligya na mo 250. Karon naabot na 200, 190 na nagababa ng price karon. Oh, mas maayo dito ta mahurot permente para dili lugi. Para ugma bag-o na sad. Tama lang gud pod. Nagakuha naman mi kaya lang namo ma-dispose. Ang kuan man gud manok ro nagahinay-hinay nagbaba ba. Nya mo kuha pa mahal karon nya ugma baba sayang pud kaayo.
Kung bastante ang supply sa kaning baboy ug manok, nagpabiling nihit ang supply sa patatas dinhi sa syudad, hinungdan nga misaka na ang presyo niini matag kilo nga naa karon sa 110 hangtod 120 pesos per kilo. Nga sa milabayng mga semana, anaa lang sa 70 hangtod 80 pesos ang matag kilo. Misaka sabang presyo sa produktong asukal kung itandi sa milabayng mga adlaw. Sa karon ang brown sugar, ana sa 68 pesos ang kilo, gikan sa kapin 50 pesos per kilo. White sugar nga karon, ana sa 96 pesos per kilo, gikan sa kapin 60 pesos matag kilo. Sumala sa mga nanindag asukal, mikunhod sab ang supply niini, hinungdan nga misaka ang presyo sa matag kilo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Human gihatagan og mandato sa mga tao alang sa iyang ikaduhang termino isip gobernador sa probinsya sa Davao del Norte, mag-level up na karon si Governor Edwin Hubahib. Matod sa gobernador, pakusgan na niya ang sektor sa agrikultura aron mas mulig-on ang food efficiency program sa iyang panggamhanan. Ani ang report ni Noreen Michelle Egonia. Mag-level up na sa kalibre sa pagpanerbisyo ang probinsyal nga panggamhanan sa Davao del Norte. Kini ang gisaysay ni Gobernador Edwin Hubahib kaganinang buntag. Matod sa gobernador, ang bagong mandate nga gihatag sa katawhan kaniya mo'y naghatag kanila og kadasig aron sa tinuay ug haom nga serbisyo alang sa katawhan sa Davao del Norte. Ang iyang unang termino isip gobernador, nakahatag si Hubahib pinagi sa National Housing Authority ug sobra 500 ka panimalay alang sa mga miyembro sa tribong Atamanobo sa lungsod sa Talaingod ug laing sobra 300 ka balay sa nagkadaiyang munisipyo sa Davao del Norte. Ang programa sa pabalay, usa ka proyekto ubos sa Office of the President aron mahatagan og pinuy-anan ang tribo nga sagad mabiktima ug maagni sa mga komunistang grupo. Gawas sa mga programa sa infrastruktura, usa sa mitatak nga program ni Hubahib mao ang iyang kaagapay program kung diin ipailawom sa livelihood training ang mga residente gikan sa pagpananom og gulay, mga lagutmon ug hangtod sa pagbuhi og mga manok nga maoy mitabang sa katawhan ang panahon sa kapait sa pandemya. Tungod sa iyang bag-ong mandate, mao kini ang plano ni Hubahib alang sa mao nga probinsya. Ang pasabot ani nga ang serbisyo sa provincial government is broad-based siya, padulong na sa ato ang mga farmers o sa mga sectors nga ato sila matabangan karon sa atong second term nga mas mubos pa ang ilahang income nga nasugdan nato sa ato ang second term. So unang-una karon nga mas gihatagan nato mas dakong pagtagad usab ang agriculture nga may atong isong gisugdan sa ato ang first term. Then isustain nato ang ato ang peace and order situation nga na-declared ta karon nga zero insurgency. So kinahanglan kini nga mahatagan og dakong development kay mauni ang gikinahanglan nga makita sa tanang mga former rebels o sa mga kaigsuonan nato, especially na sa mga disadvantaged areas nga mahatag ang development nga dugay na nilang gipangandoy. Gawas sa pagpaligon sa sektor sa agrikultura, pakusgan sa gobernador ang kampanya batok sa illegal nga droga. Ang Tagum City, gikonsidera sa Philippine Drug Enforcement Agency CONFEDEA nga agianan sa mga illegal nga droga gikan sa nagkadaiyang rehiyon sa Mindanao, maong daghan ang madakpan sa mga checkpoints ug sa mga boundary dinhi sa probinsya. Ang ato gidagdag karon nga ang about sa droga nga gikinahanglan nato nga i-strengthen ang ato ang workforce sa PDEA with components sa PNP and AEP kay wala naman kayo trabahoon sa insurgency. So hangyo na ko ang PNP nga mo-collaborate sa ato ang PDEA o PNP para nga mas ma-impose nato dinhi sa Davao del Norte nga ang tanan mga kaigsuonan nato mga batanon nga nalulong sa droga o mga supplier o financiers nga mas mapadali nato nga madakpan kini o dili sila makalihok para nga ang meaning manggod kung dili na maglisod sila paggalaw sa ato ang probinsya, so ma-stop ang demand, so muhinay usab ang supply.
Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Ugmaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita ug impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!